Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Aniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Mibukas na ang pipila ka mga negosyo sa Tacloban City, hapit duha ka semana human miigo sa syudad ang bagyong Yolanda. Gipaningkamutan sa mga apektadong residente sa Leyte nga mabuhi gihapon ang diwa sa Pasko taliwala sa kalisod. Naghiusa ang mga mining company sa Davao Region aron mag-donate og hinabang ngadto sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Ug mihatag ang Muslim community sa Lanao del Sur ug mga malong alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Nagkahinay na og kahurot ang supply sa bugas humay, sardinas ug noodles sa mga repacking centers sa Northern Mindanao. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, gihunong una sa Social Welfare Department sa Northern Mindanao ang ilang repacking sa mga relief goods tungod kay nagkahurot ng ilang supply. Matud ni DSWD Northern Mindanao Director Araceli Solamillo, naglisod og hatag sa igong supply ang mga tiggama og sardinas sa Zamboanga City tungod sa kagubot niadtong Setyembre. Dugang ni Solamillo, naglisod sab ang DSWD sa pagpangita og mga supplier alang sa bugas ug instant noodles. Gibutyag ni Solamillo nga dunay budget nga 12.5 million pesos ang DSWD Northern Mindanao alang sa relief goods. Gitahasan ang ilang buhatan nga muripak og 50 mil ka food bags alang sa mga biktima sa Yolanda. Nakaproduce lang og 30 mil ka food bags sa mga volunteer sukad Martes sa miaging semana. 20 mil ka food bags ang ipadala sa Leyte. Tag 10 mil ka food bag ang ipadala na sa DSWD Northern Mindanao paingon sa Ormoc ug Tacloban pinaagi sa truck. Wala na makarga ang nahibiling 10 mil ka food bags kay wala moabot ang C-130 plane sa Philippine Air Force sa Lumbi Airport sa gitakdang adlaw. Menchu? Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Mihatag ang Muslim community sa Lanao del Sur ug mga malong alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Atong sayro ng detalye pinaagi ni Jong Kajon. Jong? Menchu, nangulikta ang Muslim community sa Lanao del Sur ug malong alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda sa Kabisayan. Gihimo kini sa Mindanao State University sa Marawi City. Ang malong usa ka traditional skirt na mahimo sa gamiton pangtabon sa katre kon biding o tuwalya. Region po mo sa bagyo tungod kay aron sila sa bugnaong panahon. Or ang ilang Okay, medyo choppy ang atong signal kang Jong, so atong suwayan og ayo ang atong signal. In the meantime, mihangyo si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa katawhan nga dili siya ikumpara kang Vice President Jejomar Binay kalabot sa pagresponde ngadto sa mga apektado sa bagyong Yolanda sa Kabisayan. Kini human gidayeg si Duterte pinaagi sa social media samtang si Binay gisaway tungod sa pagpadala og hinabang nga dunay ngalan niya og sa iyang opisina ngadto sa mga apektado sa bagyo. Samtang ang hinabang gikan sa Davao City, dunay pulong nga "You are not forgotten" from the people of Davao City. Matod ni Duterte, dili siya angay ikumpara kang Binay tungod kay si Binay ang Vice Presidente. Dugang ni Duterte, wala sab siya'y pangandoy nga mahimong presidente sa nasod. What we did was part of his work. And if there are praises or praise be given, it should be given to only one entity. It should be given to the people of Davao City. Okay, naa sa linya nato karon si Jong Kajon bahin sa report niya sa paghatag sa Muslim community sa Lanao del Sur ug mga malong along sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Jong? Yes, mention ng ulikta ang Muslim community sa Lanao del Sur ug malong alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda sa Kabisayan. Gihimo kini sa Mindanao State University sa Marawi City. Ang malong usa ka tradition nga tube skirt nga mahimo sa gamiton sa pagtabon sa katre kon biding o tuwalya. Matod pa niya autonomous region for Muslim Mindanao
Assemblywoman Samira Datok Tulawis, dako kini og tabang sa mga apektado sa bagyo tungod kay aron mapanilidan sila sa bugnang panahon. Samtang sa Zamboanga del Sur, gihatag na sa Interfaith Forum for Solidarity and Peace ang ilang mga natigong mga relief assistance ngadto sa kasunduluhan sa 1st Infantry Tabak Division alang sa repacking una ipadala sa Kabisayan. Mincho? Daghang salamat, Jongka John reporting gikan Pagadian City. Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, nagsugod na ang pagpabarog ug balik sa mga balay nga naguba tungod sa bagyo. Sa Sunstar Super Balita, giandaman na og pagkaon ang mga bakwit gikan sa Eastern Visayas nunot sa kapistahan sa Lapu-Lapu City. Og sa Cebu Daily News, gipahunong ni Deputy Ombudsman for the Visayas, Pelagio Apostol, ang DSWD sa pag-repack sa mga relief goods gikan sa ubang nasog. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao, sa Sunstar Davao, napamatud-an sa Korte Suprema nga questionable ang paggunit sa mga legal fees sa usa ka huwes sa Tagum City. Sa Mindanao Daily Western Mindanao, gidagit sa giingong miyembro sa Abu Sayyaf ang Provincial Treasurer sa Sulu. Ug sa Mindanao Daily Davao, gidawat sa Davao City ang mga evacuees gikan sa Eastern Visayas. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sa among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ugma puhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao. Oh, ikaw anong pangalan mo? Mary Jane. Mary Jane. Ano ang Christmas wish ni Mary Jane? Mabuhay po kaming lahat.